Hello, mga kaigsuunan, mga anak sa Diyos, minahal sa Ginoong Hesus. Salamat kaayo kaninyong tanan sa pag-view, pagtanaw na ining video. Ining higayon na nagapadayon ako pagama ni ining wali tungod sa gugma sa Ginoo nga naghingapin alang kanatong tanan. So, kaninyo nga makakita niini, nalipay ako nga gitagaan mo ako higayon nga maabot sa imong kasing-kasing, sa imong nahuna, aron nga may hatod ang pulong sa Ginoo. Sa makausapa, kini si Pastor Rodrigo Kamingawan Jr., Pastor John, o Pastor Rod, nagaingon nga gitawag kita sa Ginoo. Gitagaan kita gasa sa Dios. Aron nga mahimo kita nga mga kamot tiil aron nga magsangyaw sa iyang mga pulong. Atong isgutan karon ang usa sa mga gasa sa Dios nga gihatag niya sa atong pagkatinawag. Magampo kita sa atong Ginoong Hesus. Ginoong Hesus, salamat sa higayon nga mihatod sa imong mga pulong. Tugutan mo nga hayagan mo kami diha sa imong gugma ug gahom. Aron sa inyo ni ana mahibaw-an, masabtan sa mga katawhan nga ikaw ang nagtawag kanamo. Kay imo kami Ginoong gamiton kaya sa imong kahimayaan. Tugutan mo Dios nga imong balaang espiritu magauna og mga giya kanamo. Amen. Amen. Mga kaigsuunan, ang pulong sa Ginoo nga atong maisgutan karon ay nakabase sa sulat ni Apostol Pablo sa Epeso kapitulo 4 versikulo 11 og sa 12. Pagabasahon nako ang pulong sa Dios. Ang mga gasa gikan ni Jesus mao ang uban nga iyang gihimong mga apostoles. Ang uban mga propeta, ang uban mga pastor, ug ang uban mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios, alang sa buluhaton nga Kristohanong pag-alagad aron motubo ang lawas ni Kristo. And basahon nato sa English. It was He who gave gifts to people. He appointed some to be apostles, others to be prophets, others to be evangelists, and others to be a pastors and a teachers. Dalaygon ang Diyos sa iyang mga pulong. Mga kaigsuunan ko diha sa Ginoo. Bago pa lang niya namatay o nibalik sa Ginoong Diyos ang usa sa mga gitawag o banggiitan nga ibanghilista nga si Billy Graham. So usa man siya ka Baptist o kaha o unsa man ang ato ang denomination o simbahan, asa kita di man parehag ngalan sa iya, pero siya sa mga 1960s, mga 1950, 1960s, 1992 sa mga banggiitan nga ibanghilista nga sa diha magwali siya milyon nga mga katawhan nga nakadungog nakadawat sa atong Ginoong Hesukristo. Og si Billy Graham, usa lang siya ka bata nga natawo sa farm. Sa diha nakadungog siya nga dunay nagwali sa pulong sa Ginoo. Na bago ang iyang kasing-kasing, nakita niya ang Dios o nadawat niya ang gasa sa Dios para kaniya. Og dito niya na-discover nga siya palagi gitagaan sa Ginoo o regalo nga mahimong ibanghilista nga mopaila sa ngalan sa Ginoong Hesukristo sa tibuok kalibutan. Niingon nga more than 200 million people around the world nga nakadungog na bago ang kinabuhi, pinaagi kaniya. Dili lang siya. Kung ikaw man karon pastor, deaconess, ikaw man karon ministro o unsa man ang imuang ikuanan o nagasangyaw ka sa pulong sa Ginoo, doon na kay kasing-kasing para sa Ginoo. Ikaw usab nahimo nga party sa mensahe sa ebanghelyo ni Kristo ug gitagaan kaniya gasa nga magamit ang imong kinabuhi. Ako nagasugod og pagwali sa pulong sa Ginoo. Sa dihang sa 18 anyos ko, daghang kong manawalihan
nga din ako malimtan nga nahihatod ang mga pulong sa Ginoo. Ag until now padayon na ako nga isangyaw ang pulong sa Ginoo dinhi sa YouTube. Muna nga kung ikaw pwede ka mo subscribe sa Rodrigo and Jeanette, just click the subscribe kung asa ka man. Naay plano ang Ginoo sa imong kinabuhi. Karon napadayon ko sa akong process sa pagpastor o malipayon ko nga niini dapit nga gitawag ako sa Ginoo, makasangyaw sa pulong sa Ginoo samtang buhi pa ako. Now, tanawon nato ang ingon sa Ginoo. Ang Dios, ang Ginoong Hesukristo, ang balaang Espiritu, ang Dios nagahatag og mga gasa, gifts. Ang gasa para nga magamit nato sa iyang kahimayaan. Siguro ikaw karon maay ka mo drawing. So pwede natong maalagad ang Ginoo pinaagi sa pagdrawing. Ikaw karon maayo ka nga mutudlo. Pwede nimo nga magamit ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo sa imong pagtudlo. Kung ikaw karon nurse, pagtabang sa mga katahon, sa pagtambal sa physical. Kung ikaw man doktor, makaayo ka sa mga bodily o mga balatian sa lawas. Kung ikaw man pulis, ikaw gitagaan sa Ginoo gasa nga mo-protect sa mga katawhan sa kalinaw. O army ka man, sundalo, o ikaw man ay janitor, gitagaan ka gasa sa Ginoo nga malimpyo ang usa ka lugar. Kung ikaw man usa ka mangingisda, gitagaan ka gasa sa Dios nga matagaag pagkaon ng mga tao nga mahimo silang healthy ginikan sa imong pagpangisda. So, kung ikaw man usa ka driver, gitagaan ka gasa sa Ginoo nga mo drive nga masipti ang mga katawhan. Kung ikaw na may gasa karon, laylahi ang atong gasa sa Ginoo, kana gitawag ka sa Ginoo para sa kahimayaan, para maalagaran imong isig tawo, maalagaran ng Dios. And but there is something very special to nga mga butang nga specific nga gihatag sa tuwa ang Ginoong Hesus. Mao na nga dunay nang giwali. Dunay mga propeta, dunay mga ebanghelista tungod kay kana gasa sa Dios nga gihatag niya sa matag usa kanato. Dili man ta pariha og linya sa tumpalan. Apan kita pariha nagipakamatyan sa Dios ato ang Ginoong Hesukristo sa cross. Pagtantanan pariha nga gimahal niya, gihigugma niya, gipakamatyan sa cross. Kaya aron mailhan nato nga doon natay halaga, doon natay value sa Ginoo. Abisan paman dili ta masabtan sa mga katawhan. Sometimes insultuhon ta, usahay dugdaugon ta, i-look down ta. Ug kita pud usahay madala ta sa negatibo nga mga comments sa atong kinabuhi, mawal-an tag confidence. Kay malimtan nato nga dunay Dios nga nagmahal nato. Malimtan nato nga we have Jesus, we have God, naatay Ginoo nga nagahatag nato gasa. Muna nga sahay kita knockdown, maluya, and then mathank nato nga magpakamatay, magpakalulong sa druga, maunahunaan nato nga magahikog, usahay mawalan ang tag-values tong kinabuhi. Kay usahay nakabalo ang atong nadunggan nga ang value sa kinabuhi mao ang kwarta, mao ang edukasyon nga naa kay maayong edukasyon, gwapong balay, sakyanan. No. Dili na mo values kinabuhi. Naapay mas importante diha nga tawag sa Ginoo alang kanimo para sa kahimayaan, nagitawag kaniya para sa maayong pagpangalagad sa Ginoo aron mulambo ang iyang gingharian. Basin, ikaw gitawag sa Dios. Ingon pa diri, nga gitagaan kag gasa sa Dios nga mahimong usa ka propeta. Ang usa ka propeta mao ang magasangyaw sa pulong sa Ginoo, nakita sa mga panghitabo nga umaabot sa aprapitik nga mga panghitabo nga naa kay gasa ni ana nga matan-aw nimo, nga gigiyahan ka sa Ginoo, nga makita nimo nga kini mao ni mahitabo niya ni mga kapanahona sa future ng mga panahon. Ikaw ang representative sa Dios nga muwali sa mga pulong. Ug ikaw bakaha gitawag sa Ginoo nga ebanghelista nga mulakaw sa nagalaing-laing dapit para ihatod ang mensahe o gugma sa Ginoong Hesus nga si Hesus namatay sa cross, nagluwas kanatong tanan aron nga ang mga tawo nga naglakaw sa kangit-ngit nga gigahuman ni Satanas makamata, mapukaw, makadawat sa tuwang Ginoong Hesukristo. Daghan pa kaayo karon nga mga tawo
nga nagalakaw sa kangit-ngit nga wala kakita sa Dios nga nanginahanglan sa gugmas tong Ginoong Kristo nga pinaagi kanimo, pinaagi kanato sila masangyawan sa pulong sa Ginoo. Kay dili nato ikaulaw ang gahom o ang pulong sa Ginoo, ang gospel ni Kristo kay naa kini gahom sa pagluwas sa tanan. Sumala sa Roma kapitulo 1 bersikulo 16 sa una sa mga Hudiyo ug sa mga Hintil ug sa tanan nga motuos to ang Ginoong Kristo. Ikaw gitawag sa Dios. Kung pastor ka man karon o student pastor o nagatinguha nga mag-alagad sa Ginoo, ayaw pag-surrender. Kay napili nimo ang pinaka special nga pag-alagad sa Ginoo. O kaha kung chaplain ka man, o kaha kung kang ikaw man usa ka engineer, himua ang maayo, ayaw pagpanglimbong kung ikaw man politician, mayor o presidente ba sa usa ka nasod, o ikaw man usa ka gobernador, gihatag ka na sa Dios nga nahimo kang leader, ang pingi ka na nga gasa nga gihatag sa Dios alang kanimo para moalagad sa Dios ug sa mga katawhan nga gihatag kanimo. Dili kita angay mabalakaw mahadlok, kaya ang Dios may naghatag kanatong gasa ug ang uban giingon pa diri gihimo sa Dios nga mga pastor. Mga pastor, gasa kini sa Dios. Unsa man ang pastor? Mao ang nagabantay sa mga karnero. Ang mga karnero mao kana atong mga membro. Mao kana ang atong bantayan. Pakanon sa pulong sa Ginoo. Alagaran sa Ginoo kay si Jesus ang pinaka labaw nga pastor alang kanato. Si Kristo ang atong magbalantay, ang Dios ang atong magbalantay. Walay makulang kanato kung ikaw usa ka pastor nga moalagad sa usa ka simbahan, o asa ka man nga lokal nga simbahan, o asa ka man nga church, gitawag ka ni Jesus nga moalagad kaniya kay siya ang hari nga imong gialagaran ug nagpamatiman ikaw sa mga katawhan. Lisod man kaayo ang pagpastor. Apan ihatag ka na ni Kristo alang kanimo, alang kanato ug sa pagpastor. Usahay ikaw man himong dautan, dili man ta perpekto. Apan sa diha nga isalig nato ang sa tanan sa Ginoo, gamiton ta niya nga mahatod ang pulong sa Ginoo. Ako nahimo akong pastor for 5 years sa United Methodist. Lisod man waya mo'y sweldo, volunteer. Apan napaka malipayon nga makita nimo ang usa ka tawo nga mabago nga magbasol sa iyang masala o muhilak diha sa Ginoo, mo'y dili mabaryan og salapi. Mo na ako nakita sa akong kasing-kasing nga I want to serve the Lord again. Kung iya makining pagtawag as pastor sa atong kinabuhi, di man kita perfecto. Sometimes magilty ta o bakuwad ta, but it's a gift. Gasa na sa Dios alang kanimo nga nahimo kang usa ka pastor. Ayaw pag-surrender bisan dunay mga pagdaog-daog, dunay mga kalisdanan, di man makasabot nimo asawa, imong pamilya, imong anak o unsa man. But kana nga patawag sa Ginoo, gasa irrevocable. Bisan asa ta gitawag ta sa Ginoo para mosangyaw sa pulong sa Ginoo nga hantod sa katapusang patak sa atong dugo, sa atong kinabuhi. Isangyaw nato si Jesus nga manluluwas, nga nagaluwas ka nato, namatay sa krus, nga nagbayad, nga pag-abot sa panahon makita nato siya nawong tunawong ug mingon siya, balik anak ko, dawata ang imong korona. Ug dili lang kana nga atong ginatanaw, kundili daghang pang mga tawo nga naglakaw sa kangit-ngit nga maluwas nga walang paglaom nga makita nila si Jesus sa ilang kinabuhi. That's the reason why God give us a gift to be a pastor. Mo nay rason nga gihatag sa Ginoo, ang gitagaan kag gasa sa Ginoo. And then ang giingon sa Ginoo nga ang uban gitagaan ug gasa nga mahimong usa ka magtutudlo, teacher. Kay si Jesus ang pinakabanggiitan nga teacher. Kung ikaw man karon magtutudlo na kay mga estudyante, itudlo si Jesus ang kinabuhi. Sa mga eskwelahan o sa mga dapit, ipakita nato nga naa si Jesus. Ipakita nato nga kita usa ka build upper, usa ka nag-innovate
sa mga kasing-kasing sa mga bata. Di ko kalimot sa una, sa gamay pa ko, di ko kabasa. Ang akong teacher, galabad na kaya ang ulo para nga tudloan ko niya, madudlukan ako niya stick, malusian akong dalunggan. No, she never give up. Sa diha nakita niya nga gatuog siya nga di ko ka-graduate kay ako yung chinilas, di ko kabasa. Sa diha nga nakita na ako siya. Nga ni-retired din, nakita niya ako nga nagpastor na, nagwali sa pulong sa Ginoo, nahilak siya. Kaya siya, ang akong estudyante nga si Rodrigo sa una. Nga dili kabasa, karon nagwali na sa pulong sa Ginoo. There's nothing impossible. Muna ikaw, asa mga karon lisod man pag-eskwela, ayaw pag-surrender. Ayaw pag hunahunaan nga ang kalisod mo'y makapildi nimo ang kapobrehon. No, dili. Naa si Jesus nga nagmahal nimo. Naa si Jesus dato man tao o pobre man. Dili na mo gitan-aw sa Ginoo. Gitan-aw niya ang pinakakasing-kasing nimo karon. Kung ikaw maningkamot nagasalig sa Ginoo, mahimo ka madaugon kay kauban nimo si Jesus. Gimahal ka niya ug malampos ka sa imong gitinguha. Ug pangitaas si Jesus imong kasing-kasing kay siya lamang ang tinuod nga amahan, tinuod nga inahan, tinuod nga Dios nga namatay ni anhi sa kalibutan, naghugas sa atong mga sala ug gitagaan ta niya gasa, gitawag ta niya para mapalambo ang iyang gingharian ug makaangkon ug malipayon na kasing-kasing ang tanan. Salamat igsuon, salamat kanimo nga nagtan-aw. Ikaw karon, mahal ka ni Jesus. Gitawag ka niya ug buhata ang iyang plano para sa imong kinabuhi. Ayaw kalimot, mahal ka ni Jesus ug gitawag ka niya. Amping kanunay ug ang Dios magapanalangin kanimo. Kini si Pastor Rodrigo nagaingon. Mahal ka ni Jesus. Bisan unsay mahitabo, gitawag ka niya. Bye. Salamat.